Giplastar na sa Cagayan de Oro City Local Environment and Natural Resources Office ang mga pulisya alang sa nagsingabot nga kalag-kalag. Gipagula na sab ang visiting hours sa mga sementeryo sa syudad. Ano ang report? Giplastar karon sa Cagayan de Oro City Local Environment and Natural Resources Office kun Clenro ang mga pulisya nga ipatuman karong nagsingabot nga kalag-kalag sumala sa ahensya nga dili susama sa mga milabay nga katuigan epekto sa pandemya. Optional na lang karon ang pagsuot og face mask o gitugutan na ang tanan age group nga makasulod sa minteryo. Ablihan sab ang minteryo gikan alas 6 sa buntag hantod alas 9 sa gabi. Pagka alas 10 gabi, wala na dayo yung tao, no? Wala overnight. Considering underdevelopment siya, redevelopment, so na mga trabaho, na mga ekipo, so munang atog yung i-limit lamang ang pagpasulod. Apan gibawal gyapon ang pagdala og mga ilimnon, hait nga butang o hinagiban, ingon man ang pagpiknik. Nakigkoordinar na kuno sila sa Kokpo para sa paghatag og seguridad sa mga sementeryo sa syudad. Bawal sab ang mga speaker, ingon man ang paglingaw-lingaw nga makahatod og kusog nga mga tingog nga posibleng makadisturbo sa uban. Gibawal sab sa ahensya ang lubong sa Nobyembre 1 ug 2 aron dili mababagad ang mga tawo nga moduaw sa ilang mga minatay. Gibawal sab ang pagpasulod sa mga sakyanan, labi na sa City Memorial Park o Bulunsuri sa Barangay Kamamanan. Katong dili makalakaw, dili buros, bata, mga tingulang, nagya po i-provide ni Mayor Clarice nga sakyanan na libre mosakay paingon dito. Pahimangno sa Clenro ngadto sa katawhan nga musubay lang sa pulisiya nga ginapatuman aron mahimong hapsay ang pagduaw sa atong mga minahal nga mipanaw na. Kauban si Makoy Simpron sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa At Home with GMA Regional TV.